Apel Isabes. Napaka-Isabes Bombay. Dira, ahos na lang ito ako nakita. Ito. Ganyan na pag... Oo, tama. Ay, pero napam ko ito no? Nada, baba. Sa may makatabang. Daghan. Tawa search na ko ang benefit. Basta daghan kayo na siya ang benefit. Kaya sa una, naga ano man good me, ganagong ginasabawan lang sito, ginapakulan lang ba? Yeah. Para pang cleansing sa body. Benefits. Ano ba? Oh. Daghan kayo siya benefits actually. Ginahin mo na nag-juice. Oo. Tubig ba tubig? The leaves have about as much potassium as banana and about the same amount of vitamin C as an orange. It also has calcium, protein, iron, and amino acid which help your body heal and build muscle. It is also packed with antioxidant substance that can protect cells from damage and may boost your immune system. Na siya vitamins A, C, B1, B2, B3, B6, and folate. Yan siya vitamins. Ano ba? Yeah. Pag kung ano kanang tanglad, ginalaga raman naman nagalaga pa niya before pang pa-cleansing sa like for example pag nakay something mga kanang i-cleanse na nimo niya imuhang kuan sa tawag bladder something matinaw imuhang ihi. Ano ba? Yes. Ano din na siya? Yes, darling. Isa ka tinapa og 5 ka kuan udong pipes na. What time ta mag-adto later Ate Janet? Tanawon ako niya kung susirawas magnawag ako ba? Oh. Nawag na to. Ha? Family, kuan man good na family time. Ako man gi-explain ako manghod nga. Ang kwarta unahon lang sa gid nako ang yuta ug ang katong tindahan kay para mabalhin na makabalhin na sila didto parang plaster. Ano yun? And then pag uli na ko pohon, iko na nako i-plaster. Ima na tangang tindahan. Suglan na ako itong tindahan. So, gito nimo bilang may gusto ana imong. Pero dapat ato postingan gito nimo, butangan nato nimo. Foundation na kuan ba mga blocks. Later na pag uli na ako kay Pila ray gusto ana gamayan na. dili pa ta pwede magasto-gasto kay mga nakpabaya ko. Kamay kay gusto na. Yan, mga nakpabaya ko so di pa pwede magasto-gasto dapat tap na itigom. Ang benefit sa bata di sa gid na ako igasto kay you know, ang panggatas. Ang tinubdan sa tanan, ikaw ang alagaran ko. Ang tinubdan sa tanan, ikaw ang alagaran ko. Tagutomon ay sometimes kadlawon magmata ko para lang magkaon. Ako na more nagplato. Ikaw lamang ang alagaran ko. So weekdays is our only time sa mga duha kay pag not weekdays, it's weekend. Like Saturday, Sunday. And then, pagka Sunday, ako magsimba, siya mag-basketball na siya pagkahapon. And then, pagka weekday, so, pareha man ay ko on work. Ako dito lang ko sa akong boarding house. Kaya mas dool man siya sa akong work. Kaya kung diri manggugulayo siya sa akong work, so, maglisod ko. Like, kung niya ka nang ihatod sundo ko, pero, di ko mahasol siya maghatod sundo sa ako Di ko gusto makahasol og tao. Makon ako mag-ano good. Uy, magpa-music eh. Puro na lang ako copyright sa ako mga content. Itara mo doon. Yeah. Ilagay, na to. Ha? Wala man ron si auntie sa boarding house. Nag-atog Manila.
siya gina-slice ang kuan. Ahos, kaya di siya ganahan. Oh, slice ang ahos. Kanunay kang matinod ano. Kanunay kang maayo ka nako. Ito ko magininahawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Ayaw ka nako. Tulad ko may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo. Ang pagkamaayo mo. Kanunay nagsunod na ako. Kanunay kang magtinod ano. Wala na akong katinapa. Oh. And the good news. Hinawa dari ano? Hindi lang ako magpapang sa bago. Where I have lived in the goodness of God.
siguro na pag yung busog na tapos first lang sa provide yung yung ganang ulo sa mga gusto. Nagkuhan